So sa kaawit. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. It might be you. Something's telling me it might be you. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa na sayon kaagi karon? Mo kaning sa kalalaki nga nagtuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Kevin. Pangoy dahil si Christy ba maunhan ka gani na, malas juga. Daghan naman ng nguya ba ng Christy din sa eskwelahan, pero bisag kusa, wapag yun na gisugot. So ay panguyab, kay basin pa ikaw na iyang sugton. Bay, nibaw bito kang turpig kay ko. Di siguro mo ukab nga kung baba kung nalasya sa kong tubangan. Nga, no samsa ni siya puro magagdi ka laki. Sige ka, maglangay-langay ka gani. Ako gay mulihok para ni mo. Bayrwil. Katong di ko gabi eh. Huwag ko makahimo sa kong assignment nanda. Dali ko bi. Para makahimo pa ko. Kevin! Nganong gitawag mo, Christy? Ingon si Ruel, doon ako kay isulti na ako. Tinuod? Ha? Oo. Please, pero wala. Kalitong ko na. Uy, okay na ka? Nagluspat lagi ka. Kwan, Christy, pwede nag-unyat na lang tayo magstol, ha? Murag, nisakit mo ko na buti yan. Ha? Hala no? Ang babae na ganun doon lugunan ni mo niya, ikaw pag balibad. Sakit lagi akong tiyan o kalit. Unana, ako basta makulbaan. Masakit akong tiyan. Ito, sili mo ba eh? Ay, ko pakalit eh. Kita ba nga natin kasi imong katorpi, oy? May lagwa tumanlain si Christine ako na. Naunsa man kanak. Mura maglahom kayo ng gihunahuna nimo. Ma? Do na kay problema? Waman ma. Nag-away mo si mong uyab? Ha? Uyab na. Di gani ko kay bawa mong uyab kay perming mag-una akong kulba. Uy, mao ba? Ambot bitaw ma. Nako'y nagustuhan nga babae sa eskwelahan, dugi na. Pero kung naana siya sa mga tabangan, mubuto magda kong dughan sa kakulba. Unya, di ko makaistorya niya sa kung gustong isulti. Maunang dili ka kaistorya kay mag-una man ang imong kulba. Sunod nak, ayaw guna-hunaa nga nakulbaan ka. Mauyo na hunaa nga masulti nimo nga tuniya nga nakagusto ka niya. Ang importante manggod ana nak, nga dili ka magmahay sa ngadto-ngadto. Tungod kay wa nimo masulti ang gusto nimong isulti niya. Ma. Kay kung makauyab na siya, laing sa kayog anak pa kamusamok niya, di ba? Dili man sa da pwede, nak. Dili na maayo. Maong mentras pwede pa, sultihi siya. Ma. Ustos, mama. Kaliw niya magmahay ko kung di na ako masulti nga ito ni Christine nga kung tinuod gibati para niya. Kevin! Maayo kayo nakita ta. Ha? Nga naman. Diba, ingon ka nga, doon na kayo gustong isulti na ako? Oo. Doon na, Christy. Kuan. Uy, bye Kevin. Babe, imong gitawag si Christy o babe, bye? Bye Kevin. Kevin. Oyab na miss imong amigo. Unsa? Bay, tagda sa taon ko, bay. Pilan magkadlong naglikay ka na ko.
Sa may gusto mo tagad mo? Traidor ko na mo. Kami na ko kamigo ta. Naibaw kang dugan kung nagkagusto ni Christy, pero nangunay mo ka? Giunay mo ko na mo, bay? Kuno ay concern kas akong katurpe. Unya na ito. Nasa na kay hilom nga pagbati ni Christy. Bay, gitabangan natin ka. Aron nilimad to sa Lions Christie. Ako'y nanguyab niya para nimo. Oh. Kay, tugay na kay kang wa malihok gud. Bay, So isuwar mong gutong ako gud. Gani ko magdahom nga iya kong sugton kay tanawar guning naong na ko ikumpara si Muha. Sa ato pa. Inyo lang di ko gidawaan. Oh, Christy. Christy, Kuyawan ninyo, no? Ingon ana na lagay katas yung pagtanaw sa iyong kaugalingon para duwaan ako pagbati. Christy, paminawan ako ha. Sa ni na. Hilom! Naibaw ka pag nanog gisugot ka? Kaysa akong tanaw, buutan ka. Pero wala gano'y pili rong panahon na, no? Kay bisan og batig naong, makaderdeg hapong binuang. Yeah, Christy. Ayaw na mo padool pa na ako, ha? Dili na ako gusto makita pa mo. Christy. Bay, sorry kayo ha. Sorry, sige, bay. Nya, sana may plano ni mo ron. Ako ba'y, di na kumutabang ni mo ha. Kay, tabagan natin ka. Langay mo kay kagod. Ikaw na diskarte ko nung saon ni mo. Di na ko manglabot pa. Naiba akong naglagot pag-yun kay Christine ako ron. Pero, bahala na. Mangisog na ko, bay. Pasabdo na ko siya. Og sultihan na ako siya sa tinuod akong gibati. Huwag ka na. Naramanday na. Good luck ni mo, bay. Nga rin dool man ka na ko. Di ba niingon ko ninyo? Nga dili na ako gusto nga na imo dool libisan kinsa ninyo na ako. Christy, paminawan ako. Una sa tanan, gusto kong mangayo pa sa ilo ni mo. Sa among nabuhat sa kong amigo. Wa mo gito sa mong plano, good. Wa sa ko may bawa to. Pero, nabuhat lang to niya. Tungod ako. Unsa? Gitabangan ako niya ron dili ka maadto sa lain. Tungod kay ang tinuod. Ako gid mo dunay gusto nimo. Dugay ra. Pero wa ko mahibaw sa ano ko pagsulti kay pero may mugod kong maunhan sa kahadlok. Kevin. Pero makasabot ko kung di namin mo mapasaylo. Ang importante na ko nga nasulti na nako ang feelings na mo. At least, wala ko yung angay mahayan pa. Christy, gakos ka nimo. Tungod kay nakagusto sa ko nimo. Dugay ra. Tinuod. Naibaw ba ka? Maong dili na ko sugton ang mga manguyab na ko. Tungod kay ang tinuod. Ikaw rang dugay na akong gipaabot. Christy. Unya, dugay makay kang nanguyab. Motong ako na lang gisugot si Roel kay nahibaw mo kung suod kay mong higala. At least, permin ako makakita mo. Ha? So, drama ra to tanan nga naglagot ka na mo? Oo, good. Tungod kay gusto kong mangisog na gid kang musulti na ako sa tinuod. Hindi mong na-feel rin ako. Oh, naanasad ka. Nauwaw nasad ka. Nangiilong ni mo ay namuwa. So, kita na? Sure ka? Sure kayo. I love you, Christy. I love you, Kevin. Karon, mag 5 years namin, Christy. O going stronger gid ang among relasyon. Dini na lang kudob. Dagang salamat, RMN.
Mao kita mga higalang kaagi ni Kevin nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang pangayo, awit ka naguluhan. It might be you. So many quiet walks. Ang mga kaagi, gibatan nyo sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukid ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ang ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamit.